Hoy Rashdi, kumusta naman ka? So ngayon mga boss ay pinapakita ko muna sa kanila ay yung live video ko nung nakaraang taon pa, mga 2017 pa ata yun. Lilipat kami. Pakakausapin daw namin yung si Balak. Di ba kita ka na Bino? Kita guys bugoy na. Pakita na ko, bayawan siya. Sa ngayon, hindi ko pa masagot yan kasi Kay dapat balak lagi na balak. Mao gani. Gingnan ko sa kamigo nang bus. Kabantay ka na sluyo na lagi na ikuan. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, your boy, this boss Jeff Fells. For today's video, gagawa ako ng prank. So, ayan. Meron po akong mga boss, dating scripted live video na ginagawa nung 2017 pa ata yun or 2018. So, nakalimutan ko kung kailan yun. So, actually, live video yun pero scripted siya. So, yung ginawa po namin scripted video mga boss ay meron pong kunwari magpapakita si Balak sa likod ng aking video. So, parang makita siya sa screen ng aking live video. Pero ginawa ko yun mga boss kasi try lang yun dati na experiment lang namin dati yun kung sino yung makakapansin na meron nakatayo sa akin sa likod na itim na madre. Yun si Balak. So, ayan ang plano ko ngayon mga boss ay ipapakita ko sa aking mga kaibigan dito sa labas mga boss. Ipapakita ko sa kanila kung ano yung reaction nila, kung sa tingin nila ay totoong Balak ba talaga yun. So bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. So ayan mga boss, ito ang sample video ng aking scripted live. Rushdie, what's up? Yo, what's up? Hoy Rushdie, kumusta naman ka? Kumusta naman ka, Rush? Isa. Bali libre kaon, ikay kaon. Nag-edit ko karon na sa kuan. Nag-edit ko sa kaning sinala na. Photoshoot na ko ba? Sup bro, shout out. asa Asa nag-save? Zoom. Asa. Sasa nagsabit. Sasa nagsabit. Oh. Di wala masinaw. Di man makita na ako kilayo, magyunagid bisa bisa siguro gibutan na or Aba nasa ang kabati katong kuana nila kanang hugasan ng plato. Katong ana ba? Nakapatong ra dito. Nakapatong ra. Pag imo siya ihayag diri. Kani nga side. Kina ba? Or something butanganan sa kutsara? Ya, Ano unsa ba? man itom? Tela. Nagipatong. Giana ko na giana. Gipatong ang tela. Gipatong sa. Oh. Sure gipatong niya nas luyo ang tila. Oh. Ya butangan na kutsara na binasa kon ba bumbong. Ambot lang na. Kita imong mama ni. wow. Ato Positive. At ato ko rin na. Ay, natawag naman siguro to. Kaya kita ka ani. Ato da pa to bang ikaw ni. Ya mas turya da yan. Kumusta naman ka? Ay la dili oy. Mo na diha, di lagi na lagi. Kung imo ra i-post, kung imo lang i-post, mura ra siya kanang mur gitago. Ano mo na bi? mura ka lang kanang trailer no. Mo ana ra ba? Mo ana ra ba? Wala mo siyang itago. Ang akong gitanaw is ang tila nga sa ilalim. O kana ba o? Tibuok siya. Buok lagi. Ano Pero ba feel na kung isangit or unsa? Mura siya gisangit siya. Kay usahay po. na mo tila nga itom day. Ambot, okay ba? Di Ang mo kusog mo bilin dirag kan jacket dira gid si Papa. Dili siya jacket Di mo man. jacket taas Dili mo. siya jacket. Yo.
So ngayon mga boss ay pinapakita ko muna sa kanila ay yung live video ko nung nakaraang taon pa, mga 2017 pa ata yun. So sinabihan ako ng kaibigan ko na ano ba yung nakatayo dun sa likod ng live ko. Mura siya gipatong. Gipatong. Ipalayo mo to. Ilayo, tibuok na siya magbarog. Tibuok. Damay dispenser. Mulo. Hayag magud ang shiny siya nga Ako part, doon diba? mura tiles. Pero ang pangutan na, Naday mo ka ng ana. si anak, Kan divider. wasad. Di ako doon tiles siya, pero kanang nagputi tiles, pero ang pangutan na, anong duha ka puti? Nga nung naay usa ka puti nga murag. Pero siya gipatong. Pero siya gipatong nga kuan. Mo siya ang kanas taas mo gipatong niya kanis sa ubos kay. Pero nga nang taas siya. Nga nung nagbarog. Ano hindi, I mean nga nung na dito sa Oo, kana ba? pero di mo siya maklaro nga naong kasi hindi mo siya naong jud. Di Pero maklaro ang layo. ihang style mo Yang kay ngit-ngit. mura siya ano. Ikaw magbarog ka din, mangit-ngit tayo ka maklaro di mo na, di. Wait, ta. Oh, nagano. Sobrang nakaka-adjust nun ba? Si Jessica Subo, Ano si Ed ka ma-picture din ang channel eh. Ikaw may ikaluwag diri. 50 ka? Joshua Kaluwag. Ato ni atong sa inyo pin na. Ha? Ato sa inyo. Mas hindi makita na to day. Tari, Mag-feed. tiba mo. Maka-anak ni mo. Motiba ka dito. Happy ka tiba. Nga Timba mo. happy kag tiba kay kiwaw kung ikaw na lang sa mag-agi-agi dito. Mula ba dito sa agianan ba kana ba? Na ba dira? Nagakson yun. Dito ko niya mo honor mo. Mo tapsing ra sa punon no. Ya, igana day diri. Hindi balik dito balik agbid mo ano mo. Balik-balik ka. Kay patulog ako sa inyo. Ikaw ra usa noy. Igana ni mo diri nig abli ni mo diri nig ano ba? No diri ba nagbaro pag ano ra. Sa may reaction ni mo. Reaction mo na. What if lang? At atante ka doon, pin, patulog ako sa inyo. Ako na mo naging Huawei no. Yung pakita drastos mo yun. Si Wow may pakita na rin. Ambot ang pud. Bawal pakita na. Ari lang sa to. Diba? Sa'yo pa basad. Dili na siya ko ang good, dili. So ayan mga boss, lilipat kami. Pakakausapin daw namin yung ano. Si Balak. So ayan mga boss, di nala alam mga boss na scripted lang yun. So kasama ko doon si Jobet. Tapos ayan, pinapakita ko sa kanila yung live. So parang naniniwala sila, natatakot sila. Ano nangyari doon sa live, napakita si Balak. Parang naano sila sa live video na yun. Yan, tinitingnan nila. Ate ingit-ngit. Sige. Dili lagi. Dili lagi. Ano inana na siya, may siga diri. Ambot. Siga diri. Sige, diri. Murag siga ang diri. Ang ana siya. Dito siya magpapakita dito. Yan, dyan. Kuan yun siya, mura siya kanang mura siya inani ba inana. Yan eh. So, pero ang pangutan na, ngano na ay white sa agtang. Hindi siya gipatong sa taas. Kita Siya gipatong sa taas. ka na no? Balak. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di Ano ba? ka po? Nay Madri. Balak manay. Balak. Kaila siya balak. Ang gani. Ano eh? Walang iya man yung taser. T-shirt pa eh. Ang t-shirt. T-shirt ra. Di na di t-shirt na natin. Magbarog dira. Nadia sa kuan. Dira mo na. Nadako Live. kayo. Asa ba dapitan? Dira eh. Kuan sa ref. Live na na. Tupong Dugay sa na na. ref. Giingnan ko sa kumigo. Tupong sa Nga. ref. Nga. Na ako ni napakita sa likod sa live. Tupong sa ref. Tupong sa ref. Mo gyud na matanas mura- din eh. Mura magdili siya. Kuan ba na kanang jacket ba na ni Papa gisangit? Mura siya Wa mo go jacket bisangit diha good. Oh. Ay, dili siya jacket. Tela ba? Tila ko no tila. Wa. O nya ano na mas live. So una. Makibaw ko na. Ma-edit din na de. Live man na. Lang mo pero ngano na. Ay ko na din na.
Ano ka bun? Ano? Ako bun. Balak. Si Balak bun. Ano ba? Biha man eh. Dira lagi. Diha. Ilana pa ng suga. Alay. Na. Oh. Oh, taas ang putog yun sa ubos ang kuan. Ha? Ang putog sa ubos ang... Las lamisa. Oh, dira lagi nagbarog. May ref dapit. Ngano lagi ang putan na ngano nay balak. Oh, pagkakita niya sa video siya balak man na, balak ba siya kay Bo nga. Live day. Tupong ko dito. Asa na dapita pila? Lamisa? Oh, ara dira nagbarog. Sa red? Oh, dira dapit diri. Diri siya diri. Ari siya dapit. Ari nagana, no? Nagana. Ana. Nagana. Basig sa kani hayag. Ikaw daw ka nagbarog diri. Ikaw ka nagbarog. Ana bangit-ngit siya. Ako naman dug siya kay daghan na ta. Go, tara, video. Oh, ina na li oh. Oh. Diha, dahil doon sa red, dito sa may lumagan. Diri. Mura siya ka. Murag diri. Ana. Ari. Sa ini. Oh. Usa ka nagpuyo ba? Sa nay itom, nay puti. Oh. Itong puti. Hala. Lagi? Paduntin. Therefore, I conclude, Na lahat ito ay guni-guni lamang. real or fake? It's a fake. Charot. Fake? Real or fake? Ay? Real or fake? Sa Fake. ngayon, hindi ko pa masagot yan kasi hindi, Kay dapat balak lagi na balak. Mao gani. Gingnan ko sa kamigo. Nang bus. Kabantay ka na sluyo na alagi na ikuan. Nang ginay kumig dira. Awan na sluyo na alagi na. Kinsa unsa na nasi mong luyo. Wala ko gi-review balik. Hala. Ay basig sa kuan ta ni ako ipakita ninyo. Ako ipakita din eh. Ni sa live na ko sa una. Karon. Okay na napil. Dugay na si Vitamix scroll ano nga nagipangita. So ayan mga boss, tinitingnan talaga ni Dinoy, ni Joshua Kaluwag. yawa ka. Joshua ka. Bon. Bakit ako mas papa ni mga napil? Chika minute. Awa ba? Papaprank sila. Ano kaya ibig sabihin nila? Ha? Pasa. Magagta no. Agta boy. Isa din na. Di mo agta mo. Di ka na jacket ka na usay jacket di papa. Anak dia sa O kusina. sa arab niya pamutang may kuranan. Di ba po na may tabo nga tao na kay... Kabubuha! Ang tinuod ada. Ano? Isa prank. Prank ra na ikuan ra na kana. Live da nako pero scripted ra na si Jubit na nagbarog. Ay buang. Ako giilad sila din ay ako gi-vlog. Para si Jubit kato man ang si pa mi practice ba sila Jubit dugay kay manguli. Ya katon tila na wap agitahi. Itong diana isabit kubit mura lagi tinud di parilay kog live. Mo na to. Lumabas ulit ako, pumunta ako sa bahay ni Dinoy dito doon sa likod. Dala ko ng payong kasi umulan. Pas sa makalingi. Ako judugay na ko makabantay dira na magkasakasa iba. Then usahay mag-toothbrush ko sa likod nako na ay bitaw mo duol. Pero kahit bingi, ma-feel bitaw nimo bitaw na muro na bitay feeling mo na mo duol sa likod. Mo na makaingon jud ko nga. Basig feel na ko ba nga aska na mauna ka napakita no. Pero kay bawa mo may kamura kutob lang ninyo ako di story sa tinuod lang kay na prank ta mo. Isa prank. Di mo to. Kadi ka ba ito?
Si Jubit to siya, kauban to nako sa sayaw. Tambay mi dira, dugay mi mga to. Namitila nga itom, nya ang puti, kay t-shirt nga plain. Di ana ra ba puro nga plain, then di ana ang puti. O konti na. Oh, di ba? Oh, nito ako ha. Pero sa tinuod boss, makita niyo sa video nga akong gikuan, live gito siya. Live gito siya, live. Pero scripted pagka live. Mob. Ang scripted. Scripted to pagka live. Ang tao gid dito gid ako Jubit, murag tulong kabuk dira. Ko Mama kiba yung mama nga prank. ako lagi istoryahan na lang kay mura nang nagdabalaka. Ay sorry. So ayan mga boss, na prank ko sila. Scripted na to si Jobit to, si Jobet Henon. Si Jobit yung naging balak dun sa bahay namin. So scripted lang yun, nagganon lang siya ng tela ng puti at itim. Prank maganini Jun Pil na mo to nagtaltan ako diya basta nagibutang sit up camera. Abi nga pag gisabutan ko yung duha ba. Oh, ah. Wa may na video. Kasi tinuod niya. Si upgate yung camera. Camera hilig akong tanong mga videos niya. May kamera ko butaw. Ako na kibalo ko mga kuan pero Later po ko na kunahon na. later mo ka na video man. Ano na sila video man kami nakakita na ito ba. Action to sa kadlok. Ay, wala ko ano do. Kaya naduk ka ba to katong kuan ka pagtingog ka tong gislo mo ano ba. Oh, gato wala. Live ya to pamilya kay Una yun. ay gabi dito. Ay natin. Prank ba kanino kay. Sige ana. Ate kasi na camera bro. Oh, may camera. Natingala ako to first. Ano video mo yung dito? Mag-content din mo. Ano idea ko padayon lang. Pero live ba ya? Ang tingog ko ino kaya ato ko na tingog ko usa ko tingog. Ito. Nagmura ka mali pagpusap sa tingog ko. Wag maanad. Dugay na to siya nga live. Dili siya makita. Scripted live. Nag-set up na daan so naka-costume na, okay na, naka-set up na. Okay na boss. Wala ra. Live lang kung nabay mo react. Live lang kung nabay mo react na. Uy, kunsa mo na. Nabay makabantay. Usara nakabantay. Usta or duha. Gi-screenshot mo to, gi-comment. So ayan mga boss, na-prank ko sila lahat mga boss. Scripted live lang yun. Siyempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Zidrek Requeso, Ryan Ponce Vitor, Vince Jetro Quijano, Dave Smith Cabezas, Dante Ibale, Jim Cads, Joshua Urungan, Clards TV, Gust Fabio Vlad, Marlouis James Zosa, at ang pinakahuli, si Zian Nino Gakuskusim. So ayan mga boss, maraming salamat sa panunod ng video to. At kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag kalimutan i-click ang like, comment, and share. And don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Paki-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.